karon nangulba gihapon ko kay wala ko kabalo unsay mahitabo nako sa eskwelahan or in the future ay in the near future kay lagi kabalo ta sa justice system diri sa Pinas bulok. And muuto siya pag first na kog dawat sa Sabina, speechless jud ko kay wala ko nag-expect ato tungod ay wala ko nag-expect sa Sabina kay partisipante ra ba ako atong rally. Dili jud ba ako leader sa Kabataan Party List TNU. And naibong na lang ko pag mata na ko sa hapon, gitawagan ko sa akong friend and kanang giingnan ko nga ako'y Sabina. Gisakahan kong Sabina sa mga pulis. Kay tungod lang nag-rally ko nga walay permit and tungod lang kay naka-damage ko no mi sa logo sa DPWH bisag wala man gani nakatandog ang kamatis sa stainless nga ilang logo. So makalagot lang gihapon, makalagot siya. Mas naglagot gani ko ron kay tungod ani ilang gibuhat sa amua sa ubang mas leaders and sa ako ang estudyante nga igo ra ni tingog batok sa korupsyon. So, Gian, no? Ato ang klaruhon pod na katong mga panahuna para makuha pod ang inyong habig walay nagsugo ninyo adto ang imuha lang unsa may imuhang katuyuan nga ni join ka sa maong nga rally. Walay nagsugo at nako ato nga rally and wala sa journey ko ako namugos ako nga mag-rally ko adto. Ni adto ako nga rally tungod kay naglagot ko kay gikurakot atong kwarta. Ikurakot ang kwarta sa mga Pilipino. Imbis nga mabutang siya sa kanang nindot nga eskwelahan, accessible nga hospitals, tarong nga transportation diri sa Sugbo. Wala. Ikurakot siya, gikawat siya sa mga kawatan. And hangtod karon wala man gani na priso sa ila. Unahan pa minil ay basta una pa mi sakad complaint kaysa nila like makalagot siya. So, bisan karon nga nakadawat ka og subpina, Gian, kana bang unsa man ni ipadayon nimo ang imuha karong baruganan batok korupsyon? Oo, ipadayon nako siya. Mas karon gani mas nadasig gani ko nga mupadayon pa jud ani nga mutingog pa jud batok sa korupsyon kay dapat manggod ka ng undangon na ni siya kay dili na kapoy na manggod puol na kaayo magsigpaminaw og balita nga gikurakot atong kwarta tapos walay na priso and puol na jud kay siya like kanang dapat need na nato mo barog para sa kabagkuhan sa tanan kay so para nimo Gian ug sa uban pa no nga mga grupo unsa man ni nga matang karon no sa lakang ang gibuhat karon sa ato ang gobyerno nga kamo gipangsubpinahan kamo kay gipangkasuhan Gian. Kuan ma'am kanang ang sakuan no dapat kani nga balaod ay batas pambansa 880 dapat na ni siyang ibasura kay gikan pa may sa panahon ni Marcos Sr., panahon sa martial law. Balaod nga dili para sa katawhan kundi para sa mga naa sa pwesto. This law was not made for the people or for peace but to protect those in power. This law kay kanang i-justify nila ang kanang pangharas sa mga pulis sa mga aktivista. Unsaon man ang kinahanglan pag-permit para lang mag-rally tungod lang kay naglagot ka nga gikawatan kag bilyones pero sa pagpangawat mismo walay permiso nga kinahanglan. Damage property sa bulok tungod sa bulok nga kamatis like useless wala jud basis gani ang kaso and katong nga rally peaceful jud ka ito tas nganong gi-file nila complaint pero ang korap wala manong police ang ni-file og complaint protector ba sila sa korap kay instead nga ang korap ilang pasakahan og kaso or complaint ang mga nagrally naman noon mas una pa gani ko nga estudyante gikasuhan kaysa sa mga kurakot nga daghan na kay sakyanan, mga nindot na kay balay, kinabuhi. Alright, so Gian, unsa man ang imuha karon nga statement no or unsa man imuha nga mensahe para usab sa mga susama nimo no nga mga estudyante nga di ni makapahilom ang mga kaso-kaso, mga subpina Gian. What would I like them to know is kanang kining batas pambansa 880 should be junked. Kay lagi what I have said earlier kay balaod pa ni Marcos Sr.
balaod pa ni sa martial law para i-criminalize ang mga activist or mga tao, common nga tao nga nitingog batok lang sa issue kay kuan kani nga balaod man good mo justify siya sa police harassment, surveillance, and dispersals of peaceful demo to silence critics and protect corrupt officials and to preserve the interest of greedy bureaucrat capitalist and the ruling class. Ug labaw sa tanan pod ma'am, it has been widely used to suppress dissent and criminalize peaceful protest pod, serving as a legal tool for state repression rather than protection of democratic rights. Kay ang ako lang masulti sa kabat, ayaw ka hadlok og appeal kay wala ka nag-inusara ani nga laban. Let's be organized. Kita ang kabataan nga pag-asa ng bayan maong kinahanglan nato atong tingog, ipakita atong kusog o makigbisog para sa atong katungod ug kaugmaon. So padayon ta sa pagpaningkamot batok sa bulok nga sistema, sa burokrata kapitalismo ug sa pasistang estado.